Landslide na hitabo sa barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay. Tungod ni Gidid-an una ang mga bikers o mga tao nga gustong musuroy sa mong dapit karong weekend. Si Chona Carrion sa report. Tungod sa uwanon nga panahon ilabi na sa kahaponon, laing landslide ang nahitabo sa barangay Manipis. Hinuon, gamay lang kini og kaagian ra gihapon ang pikas lane sa barangay. Nahugno usab ang bahin sa concrete road sa dapit tungod sa soil erosion. Tungod sa nahitabong landslide, Gidid-an una ang mga bikers o mga tawo nga gustong mulaag sa barangay Manipis karong weekend. Gipahigayon hinuon dayon ang clearing operation sa dapit. Sa DPWH project, we thank them, nanindot na ang daan dito. But katon, yesterday na naguba because of the landslide, so ilang gibuhat na lang ang mga yuta na nahagbong, most na lang giabuno, and the road will be passable by today. Hinuon mato ni Mayor Samsam Gulyas nga ibalik ra kini nga buksan sa mga bikers o gustong mag-sightseeing kung matapos na ang clearing operation ug dili na usab bubundak ang kusog nga uwan. Uban ni Rinante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.